kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kapayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaduang mamuti ka nam si Kasurayda. Ay nawaw, apay kastaman ti panagsasaom kanyak si Kapakito. Huwan tanakakutkut tong kamot nga may. Nukas tang agkuy-kuyog takis sa bali ti panagkita lagi ti tattao kanyak. Anya, Amangan no panunutin da asaan ka apakpakanan. amo mo ti sitwasyon ko lakay. Uray ado pa'y ti kanek sa anak latta alumukmug. Basta, mangan ka iti ado. Ti kayat ko kit nalukmag ka. Ha? Apay ngamin ayang ado ti ririm. Kat sa anak mo't anakutong unay. Sakto laang mo't ti kastoy akinakutong no para kanya. Huwan para kin ka. Ngam kasano akmot ngay. Saan man asyak ti ibabain mo. Ay, nagadulakit din nga amom. Umayak man nanang. Magtugaw ka. Agkapitayaw. Sige lang nanang. Nagkapi ako ni Jabalay. Anya ngamin di gagara manakaw. Amangan ko nakno dati amuya apang palukmag. Vitamins ka day. Kumporme nanang. Ipainom ko kumakin di bakit ko. Tapnulo mo ko magmamay. Para kan bakit mo kunam? Wala lang. Tapnulo mo ko magmanmay. Sakto laang mo ti kinakutong ni bakit mo. Kaya tigas dyan nanang. Ay, nagadulakit din nga mong pakita. Nakababay nga ron kas lang agkoy-kuyog kami nanang. Ni manang manlaangan ti kasarita. Kasla di nakmut gam matulungan iti parikot ko nanang. Para king ka. Ay, nawaw. Anya day to'y lakay. Na, di mo makita ay ano anya dagita. Vitamins man. Dahita ti tumaram, tapnulo mo kung magkamanmag. Ha? Dahita ti tinumar ni manang Belen, iso alimukmag. Amangan mo't no adda ti side effects na day to'y a vitamins. Side effect mo't nga ibagbagam. Kita masibibiyag pa ni manang Belen. Saan mo't ngamin amabali na basta agtumaraklatan? Anya ka lagi din ay Surayda. Kasapulam nga ruday ta ha. Sige, tumaraklatan tapno awan maibagbagam kanya. Ay nawaw, si kakadiday tamare. Unay kan mare. Lumukluk magkamot. Iso da ito yung ti epekto ti vitamins nga ipatpatumar nila kay kumare. Anya? Kinapudno na, diyak kumakayat ngam ipilit namut. Iso pa'y ket di ti pagapaan mi no daduma. Saan kamot anak ko tung unay maray? Diyak man amukan lakay kumare. Nagado ti riri na. Manmanumat ti asawa akasta. Ay na, no saan ko laang nga ay ayatan. Ay na, Ano sa mun amaray? di na laang labsen ti manguyaw kanyak mare. Tano mapunwa na, sa anak maagduado amang panaw kankwana. Nangyagak iti groceries para kada kayo tatang. Ay nawaw, adupay mo tinabati anak tao. Tapno at dalat taabas tuyo Diyak mamin sigurado no kaano manen ama kaumayak. Aguray ka. Apay ka di tatang. Lumuklok magkamay. Ha? Epekto ti vitamins atom tumarag tatang. Anya. Kastoy mo lang ti kayat nila kay ko. Kayat na alumukmagak. Tapno saan ka no anakababain. Ti kinakutong kumangamin ti pagapaan minudad duma tatang. Tinapatig, akit saan ka asakitin ako na anak ko? Saan matkit di tatang? Ngam aramidak latan ati kayat na. Tapno awan maibaga na kanyak nga asawa na. Anyat makunam pakito. Ite, Ay nawaw, iti kinalukmag ko Oh, kita
Saanin nga umanay dagiti medium size akawas ko kanya. Ha? Oh, mabalin mo't siguro dayto yan, lakay. Ay, bakit? Oh, plus size amin ng abadok ita. Natural. Ibagay mo mo't nga mina. Alangan mo't nga small tigatangam, kat plus size ka nga ron. Ni, apay nga akas na ti panagsasaw. Kasla saan ka mo't anaragsak alimok magdatao. Aglisi ka man kay didita, ta mga laki ti baso. Na, Day, insardeng mo, ti vitamins mo, maray. uwinin amare. Naimbag man, ta saan ka akimot tong manan? Kaasi na, saan mo't mare? Jeda duma nga men, no isardeng da, kat agsublimanan iti sigod ti bagida. Mayat mo't jem patumar nila kay ko. No kayat mo di itad ko kan katinabate, tatumarumat. Ay nawaw, saanan maray? Di mo kayat tilumukmag ay amare. Saanan maray? Naragsak matan nila kay ko, nga oray no kastuyak laang. Naimbag kan ka ata nasingput nila kay mo mare. Kan, saan nariri? Siyempre nalaingak nga agpili maray. Di si kan tinalay ngagpili mare. Agkape kayo pa nanang. Agyaman naklaw unay, suray da anak ko. Awan anyaman na nanang. Nay, dakal magayam tilimok magham na ko. Wan nga rod nanang, isumot nga minti kayat nila kay ko. Para kada kayaw. Mangan kayo iti nasusustansya, tapno mayat ti salunat. Agyaman naklaunay nanang. Agtumtumar ka kadipay iti vitamins. Insardeng ko nanang. Nasaya at madimot lang do sobra. Ay, diyak ngamin maawatan ni Pakitaw. Naririlaw na imot. Kunamlan asino a perfecto. Matuloy ka nga agpasentro ita? Wan, agdigos ka matan ata ang kuyog ta. Kasaritam ti supplier mo, saan ka deng? Saan ako na matuloy? Ay nawaw, iti anya aga mo. At dati na pati nga ramida ki Garden. Isong itantan ko pa ilang ti pa nagpasintro. Anya? No siga, matuloy ka lata. Awan mo ti aramidom ita. Napatag ti pagsaritaan nyo, saan ka de? Wen, nga mabalin mo't ama itantan pa ilang, ta saan mo't nga emergency. Idirit sumlatan no di mo kayat nga agkuyog ta. Ha? Makadlawa ko na. Gapo talimok magak, ibain nakmatan. Ay nawaw. Sana po doon ta? Di mo tupay kayat nga agkuyog ta. Kasla masiksikuran ka. Iso nga amuklatan, pakito. Kumusta nga itilakad mo maray? Okay lang, mare. Sikan sa laang matinagpasentro itay. Wen mare, siyak laang. Ti ko nam kanyak idikalman, kat agkuyog kayo kun lakay mo. Kumaa, ngam intantan na matilakad na mare. Anya? Madlaw mat ngamin adi na kayat nga agkuyog kami. Ibain naklakit diti asawak mare. Ay nawaw. Awan ti amok makagapo tapno ibain na ka maray. Adda mare, ibain nak ngamin limok magak. Kastamat ti kayat na, saan ka day? Hay, jak mo iti asawak mare. Saan ko ang maawatan ti ugali na? Mangal daw tan lakay, nakaluto akon. Kontrolo man nga minti kanam. Anya? Saan anasaya at nga doon ti kanam? Ayon gayam, agsumbada ka no ije plaza inton bigat. Kat, anya ko maita kanya. Mapan ka makisumba awan mo ti trabahom kat. Ay nawaw, aglaba ak inton bigat lakay. Itantan mo pa ilang deta pa naglabam. Masapul nga exercise ka, tanay, sobra mo tan deta kinalukmag mo. Anya? Na, anya pa lang aramidam. Di mo't imbagakin ka makisumba ka ita. Agpudno ka man kanyak pakito. Ibain nak ka di. Na, dakes ka di ayat imbagak. Rumbang laeng nga ag-exercise ka, ta nakalukluk magkamot launayin. Saan ka di akas to iti kayat mo? Pinagtumarnak iti vitamins. Itatalimok magak. Kastamot tan ti bagam. Na,
Konser naklaang kin ka. Hay, di ka mauawatan. Naimbag pa ni... Asino? Asino tinaimbag nga bagbagam? No kayat mo disikan ti mapan makizumba. Pagsayata mo ti ibagbakak baka. Ay na, pakito aya. Nagadulakit din nga mong. Masuro na kiti manugang yun nanang. Ay nawaw, apay ni Surayda. Wala ata, awan mo ti denggan na sa o. Anya timbagam kan ko na aya. Binagaklaang mat nga exercise. Ta grabe mo tinti kinalukmag na. Ngum isupay lang ti makaungat kanyak. Na, saan ka diakas jay ti kayat mau? Ti lumukmag ni bakit mau? Sobra mo tinday dyan nana. Apay nga main anagado ti rirem, Kahit ko lang mat apresentable ni bakit ko. Tapno may pagpanakil ko mat Presentable mo't ni bakit mau sipod pa iday. Talaga lang kiday, adi ka makuntintaw. Apay, perfecto kaya. Nay, apay nga agim impake ka. Pumanaw akon pakito. Na, itaan niya aga po apumanaw ka. Diyak kayat ti ugalyam. Anya, Nariri ka launay. Uray simple lang ang abanag. Nagado aririm. ay nawaw. Konser naklaang kang kanya. At dayamat concern na kas na. No agsasaw ka, kunamlan perfecto ka. Nagado ti reklamom kanyak. Siyak tupay. Agul uli makaklaan. Ha? Uray lupap ti agong mo. Da- Kandakkel ti butsyog mo. Awan tinangag mo kanyak. Ha? Makaamo kamatan itibiyag mo. Makauma mo ti kastang ugalim. No adda parikot, pagsaritaan nyo itinalapat. Ay, jak kayatin tatang. Naririla unay day di apakito. Ay, naanak ko, simple lang, may tinagapaan nyo kay. Saan a simple day jay tatang? Body shaming ti kas jengar aramidan na. Nagsasaokot kasla perfecto kanumot. Uray saan mo? Inya, Siyak tupay. Nagululi makaklaang nga uray lupap mit ti agong na kendakkel ti butsyog na. when atay ayatamit na tao. Dayta nga rod, tatang. Dayta ti di na mapanunot. Nukas jay kumamit akat agsarming pay, sakbay a pagsasawan na kakas jay. Siguraduan na pay a perpekto, sakbay nga ibaba na ti kinatao. MMI ka din ni Kumarim Surayda dito'y balayo. One month, apay ka day. Uwan tasaan mo nga agawi di dya balay. Apay ko mga agawid kat nasakit tinakam na dayjay kang ka. Pagsayatan na mo ti paparamid ko kankwana kit. Body shaming ko nam. Idi na kutong nagaduti sa om. Itaalimukmag, isulat ta. Ipatay mo ti kinalukmag na aya. Saan mo't Mulagayam kat. Apay anariri ka ngay. Sakbay nga agreklamo ka. Agsarming ka kumapay. Tauray si kamot. Ado ti pagkurkurangam. Ngam ada ka dinangag mo areklamo na. Awan pa'y mo't kindi. Makitam day ta. Uray lupap ti agong mo, kandakal ti butsyog mo. Saan ang nagreklamo ti kumarek? Ngamen, ay ayatan na ka. Kasde ka kumamat kan kwa na tapno naragsak ti biyag. Kahit kumusta ngay? Nag-awidan ni bakit mau? Saan nga ron nanang? Anya pa'y lang arutar aramidam ngay. Anyat kahit wasawan nanang? Unay kamutan pakito. Mapan kay di balay daa. Ay worm ni bakit mo? Oho. Asan no ikamat ni tatang na tibunang na? Amumot gayam tagbutang. Pagbabawya akong ti kasi pa nagsasaokin ni bakit ko nanang. Nupod no man ta pa nagbabawi nga ibagbagam. Mapan kay di balay da. Kat inton sumarunaw, agtanang ka. Saan kumaati kinariklamom tinangnang runa? Uwan nanang. Laglagi pa nga damat pagkurkurangam. Ngamawan tinangag mo kan bakit mo? Narespeto mo't nga minday dyan nanang. Day tati may parbang anak ko. Kas agasawa, irespeto yo titunggal may sa. Ay na, agyaman na klaunay tayo manugot kang agawid ta bakit? Last chance mo day to yan, pakito. Last chance. Ay, uwan bakit? Di ka mananagan. Agsingsing put ako na talaga. Rumbang lang Sana kung nagreklamo. Tamang ano panawan nak manay. Ay, wala.
Maminsan pa'y nga aramidam ti kasyay. Di mo namnamaan ang mapakawan ka pa'y. Talaga apanawan kan. Sorry, bakit? Saanan ang maulit? Saan na kon nga iruruman? Saan na kon nga ibain? Saanan, bakit? No kayat mo, di agkuyog tangag pasentro inton bigat. Kun kunam laang mananday ta. Saan? Pudno ti bagbagak bakit? Uraan niya pa'y titsuram. Saan kan nga ibain? Nagbidutak lang iti kalabas. Iso pasensyakan, bakit? Ay, nawaw! Kas agasawa, respetuan nyo kuma titunggal maysa. Normal laang nga ada pagkurangan titunggal maysa. Ngamin, saan tayo mat anayanak a perpekto. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.